Padayon karon nga tingwa sa nagkanang ahensya sa Panggabanan nga makaplaga na ang 13 ka mga namising gikan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Human nga matabunan sa landslide nunot sa nitong linog Hunyo 8, 2026. Matod sa pamahayag ni Julie Maribuen, Public Information Officer sa LGU JAS, kumpirmadong adunay 5 ka miyembro sa usa ka pamilya ang natabunan sa Barangay Patulang. Ang amahan, inahan og 3 ka mga anak. Matod pa nga doon na pa'y laing 3 ka mga residente sa Barangay Patulang ang nagpabiling missing. Ingon man, natalasab nga missing ang 2 ka mga tao sa Barangay Bukid, usa sa Butulan ug 2 sa San Isidro. Sa karon, giila na matod pa ang tanang 13 ka missing nga presumed dead, pero ana gihapon nakabutang sa missing base sa nakasubay sa record. 5 to sir, sa Barangay Patulang to sir. 5 to sa isa ka pamilya ang natabunan sir. Mama, papa, tas mga anak. Opo, sir. Okay. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Diyan na Badustata, Carmen.